Shepherd and sheep, my God and I, to fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me.
July 17, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Joe Camelo and family, Trinidad Dacuba, Jacinta Patalinghug, Arnold Piner, May Amor Polo, Eileen Chan Gamana, Elena Bacor, May Estrella Barikit, Sam Jacob, Sky Jerit, Sophia Jade, Sean James, Nino Angelo, Christian Michael Sevilla, Marcelino Tejano, Dennis Gonzaga, John Carlson, Ramon Castro, Shell Terones Reyes, Lydia Abelgas. Speedy healing of all COVID-19 positive for Luis Tapiro, Susan de Guzman, Miley, Mariel Biason, Stephenson Lawas. For the conversion of all Filmusa guards, past and present, for good health, enlightenment, guidance, protection of Carmen Dakay Pinili and family, Cappadocia Cala, Richie Ann Alburo, Con Tejano, Rubia family. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed for good relationship and marriage, good employment of Eugene Inclino and family. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bibilio, and Amor Lee. Protection from COVID-19 of the following families: Rubia family, Kababan clan, Ilaya family, Silawan family, Sanchez family, Velasquez family. For the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines, special intentions of the members of ACT Singapore, safe travel of Nick Henobia. Thanksgiving for the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadja, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora and Mahershan Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, Inclino family, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Julie Evelyn Chavez, Mirna and Roberto Erojo, Mr. and Mrs. Macduffy de la Serna, Inclino family, belated birthday of Dolores Dotillos, Roy Randolph Vidal, Tricia Marie Yvonne, Fidelo Vidal, wedding anniversary of Christine Muiku and Titus Levy, successful projects of Formworks Architects by Pedro Rubia IV, birthday of Mrs. Esperanza Alcordo Alejo and Kim Cabusas, 50th birthday of Pei Malagar, for the eternal repose of the following souls: Ernesto Pabriga Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes,
Nieves, Divino, and Lauro Osorio, Mayet, Sabrina, Feli, Dumuran, Alex, Flor, Placebe, Mariano Ke, Ramon Arcenas, Lee, Lucio Bong Tan Jr., Deceased Vilmusa Guards and Clients, Juvenal and Carmen Osorio, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., John Lawrence Ebo, Rolando, Graciano, Stanislao, Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and the Third, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Higia, Jose Pura, Michael Douglas, Milagros, Susette, Epimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Henorato, Ruperta, Vitaliano, Crescenciana, Deogracias, Agustin, Albert, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Celeste, Lenos, Paulino, Teopista, Webina, Buenaventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Corporal Sergeant Boboy Rosano, Sister Jesusa Acevedo, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Rain, Janet, Kyle, James, Armando Fortus, Asim Ome Civic, Emmanuel, Erlinda, Edwin Jose, Danilo Castro, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Reynaldo Vergara, Seferina Vergara, Juan Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Fausto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yolina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Catalino Villaber, Leonides Nadal, Jeronimo, and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ishmael, Concordio Sr., Vicenta, Nicolasa, Mary Jane, Teoderico, Gloria, Lito, Ana Corita, Doris, Emilio, Onte, Consolacion, Marife, Memelani, Arturo, Bernardo, Alejandra, Arnulfo, Crisanto Henegobis, Go Henyi, Roger Oliveros, Joe Camelo, Norma Galang, Juanito Omicruz, 40 Days for the Souls of Maximo Daclan and Maria Clara Berame. Fourth Day Novena Offering for the Soul of Salome Junggoy. Sixth Day Novena of Lita Lumiban. Fifth Day Novena of Carlos Antonio Abad.
7th death anniversary of Antonieta Hardin Rubia, 12th death anniversary of Epimaco Martelino Sr., birthday of the late Generosa Rago, Jose Camilo Cabarce, first death anniversary of Orlando Toledo, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaloy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo,
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias, ug himatyon na, giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos, ug giingnan. Nag-ingon ang Ginoo, nga mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong, ug nag-ampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagbinuotan sa imong atubangan, ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías. Adtua si Ezekias, ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo, ug nakita ko ang imong mga luha. Busa dungangan kong napulog 5 katuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw, o kining syudara, gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag, ug papilit nga hinimo gikan sa igos, ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan, ug magmatuod nga makaadto ako sa templo. Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan, nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas. Ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Sa makausa mingon ako, sa kaudtuhon sa kinabuhi mutalikod ako, ngadto sa mga gangaan sa kahiladman. Ipadala ako sa nahabilin nakong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Miingon ako, dili ako makakita sa Ginoo, dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudong sa akong mga isig katawo, taliwala kanila nga nagpuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, ingog usa katulda sa magbalantay sa hayop, gihipos o gikuha kanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi, daw usa ka maghahabol, nga miputol sa katapusang hilo. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay. Nangabuhi sila nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuha ang kinabuhi sa akong espiritu. Gihatagan mo ako sa maayong panglawas ug sa kinabuhi. Giluwas mo ang akong kinabuhi o Ginoo, busa dili ako mamatay.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awara, supak sa atong balaod ang imong mga tinun-an, maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. Wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo, naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kundili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. May buntag kanyang tanan. Makaigsunan kung sa atong pagsunod sa mga balaod sa Dios, kita nalipay, kita nakabaton og kalinaw, kita nakontento, kita nahimong masinabtanon sa uban, then makaingon ta nga nakasabot ta sa tinuod nga bili sa atong gisunod nga mga balaod. We feel blessed kay ngano man na appreciate man nato ang tinuod nga bili sa pagsunod sa mga balaod niya para nato nindot man kayo ang ato ang experience niini. Kay ang tao nga nakasabot sa kabililhon sa usa ka butang nga iyang gipanag-iya, kining tawhana magmalipayon gayud tungod niini. Dili niya kini ipamugos sa uban nga dili mo dawat niini. Dili niya sila dauton kun dili sila maka-appreciate sa bili niini. Ug dili niya kini buhaton kaning mga butanga tungod kay kumbinsido man siya nga sa iyang pagsunod sa maong mga balaod siya nahimong bulahan. On the other hand, ang tao nga wala makita sa bili sa mga balaod sa Dios nga iyang gisunod, kanang tawhana pirmi na siyang mudaot sa uban, pirmi siyang manghimantay nila, pirmi siya nga ipataas ang iyang kaugalingon batok nila. Ug nganong iyaning buhaton, nganong iyang buhaton ning mga butanga, tungod kay para niya nga wala makakita sa kabililhon sa mga balaod nga iyang gisunod, alkansi siya. Para niya dili patas ang nahitabo. Mga kaigsuonan, ang mga Pariseo sa atong ebanghelyo karon nagbagotbot, nireklamo sila kang Jesus. Ilang gidaot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nga nanguha og nangukit sa mga uhay sa mga trigo sa adlawng igpapahulay. Ang ilang rason mao nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala magtuman sa mga balaod nga gisunod sa mga Hudiyo. Ani at kung atong tan-awon gyud ang tinuod nga rason, ang maslawom nga rason, kini tungod kay sila wala man gyud makakita sa tinuod nga kahulugan sa mga balaod sa Dios. Ug dili lang kay maura na, sila usab wala maka-appreciate sa tinuod nga bili sa pagsunod
sa maong mga balaod. And so dili gyud ikatinga nga kusog kaayo silang mandaot ug manghimantay sa uban. Tungod kay sila mismo dili man malipayon sa ilang pagsunod sa maong mga balaod. Mga kaigsuonan, sa makadaghan nga higayon sa atong pagsunod sa mga balaod sa Dios, kita usab nagmahukmanon sa uban. Now, nganong ato maning gibuhat, no, katong mga instances nga mo-judge ta sa uban, nganong nabuhat man ato mudaot ta nila, nganong ipamugos man ato ang usa ka butang sa uban. Tungod kay adunay dako nga posibilidad, mga kaigsuonan, kung nato yung susihon ang atong kaugalingon, bisag unsaon pa nato og dinay, nga kita wala gyud makakita di ay sa tinuod nga bili niini. Mo nang sama sa mga Pariseyo, feeling nato unfair, no, unfair kaayo, kay while nagsunod ta, ang uban wala. Certainly, kinahanglan ipaambit nato ang kaanindot, ang katahom sa mga balaod sa Dios. Kinahanglan ipaambit nato ang kaanindot sa pagsunod sa maong mga balaod. And yet, angay natong ibutang sa atong mga pangisip nga ang tinuod nga bili sa pagsunod sa mga balaod sa Dios mas daling makita sa uban kung kita mismo nga nagdala niini katuhuan. O katuhuan tungod kay nakita nila ang katahom niini sa atong kinabuhi. Amen. Mga pag-ampo sa katauhan, palihog manindog, itugyan nato karon ang atong kaugalingon ngadto sa Dios diha sa atong pagtuman sa iyang kabubuton. Mga liupo kita sa pag-ingon, Amahan kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nagdumala sa simbahan, nga mapuno sila sa grasya sa pagpaubos, aron sa ingon ilang mapadayon ang misyon ni Kristo, dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang kanila, nya naningkamot alang sa kalambuan sa atong nasod. Nya, mula hutay sila, hangtod nga ilang madangat ang kalampusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og himpit nga kaayuhan, ugunta muhinay og sa himpit, mawala kining virus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga kalag sa atong mga isuong mihalin na, nya madangat na nila ang kapahulayang dayon, labi na si Generosa Rago ug Norma Galang. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. O Dios, yosaha kami sa nahuna o kasing-kasing, o gitugot na kanamo ang among mga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Maigsoon pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimay sa ngalan, alang usab sa atong kapuslana o sa tibok yang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaing, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kana mong lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagit tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
Aron baghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among Obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga datuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasayno sa mga nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualuwa sa kami sa Pangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginiksunay. Peace. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Inimaong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita hanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, ay managsuod ra kita hanan. Pagdinahalay kita, mapindi ang suya, hatagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, kimunta kining kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang sukunya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahal, apan sa mga pobre madaog-daogon o kapong. Bisan sa unsang pagmatuod, kung pagpabilin siyang ako, baka kung siyang naging atubang kang Jesus. Paginahalay kita, Makili ang suya, hatagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usag. paginahalay kita, Imunta kining kinaiyan,
balay kita, Ipunta kining kinaiya, Patunta sa kinabuhi ang sugo niya. Patunta sa Sa kinabuhi ang sugo niya. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.